Adto kita sa may Jansan mga kasama, gawa sa kita sa ato ang area of responsibility. Kay dunay estudyante dito mga kasama, partikularmente usa ka college student, kung makita ninyo sa inyong mga screen karon mga kasama, nagsakay na lang in tawon og usa ka kabayo mga kasama aron lang makatipid siya. Lagi tungod kini mga kasama sa padayong pagsutoy sa presyo sa palalitonon, labi na sa presyo sa petrolyo. Nagsakay na lang kining usa ka college student mga kasama og usa ka kabayo. I don't know if binuhi nila ni or hiniram lang. Pero masa usay mong kabayo, boss B. Pero maadto sa eskwelahan, wala na, kamahal na kayong gasolina ron. Nindot man ni mga kasama no, at least ginapagaan, pinaagi ni mga video, mga pinasahi nga mga video, malingaw ta mga Pilipino mga kasama, luyos sa mga problemang atong ginaatubang. Syempre noon man yun ta isip mga Filipino o mga Pilipino mga kasama nga nagpabiling positive, luyos sa negatibong epekto dining krisis o negatibong epekto dining padayong kagubot dito sa may Middle East. Nindot man na makasama, at least mapagaan ang atong mga paminaw karon sa ginaatubang natong krisis, pero naay apan mga kasama, kinihin ay apan. On a serious note, sa seryosong bahin, sa seryosong hisgutanan mga kasama, gapakita sab kini og ineffectivity kung pakyas nga aksyon sa atong gobyerno. Straight to the point. Moingon na pud nang uban diha nga ka-ungrateful jud aning tawhanan ni, ka-ungrateful jud aning Radyo Manleo oy. Anong di magyud siya mapasalamaton nga na gani ginabuhat atong gobyerno karon, puro reklamo. Tanan na lang issue, atakihon jud ang gobyerno. Straight to the point. Normal ra na makasama ha nga makadawat sila kritisismo kining anaara karon sa panggamhanan gikan natong mga katawhan. Kay ngano man mga kasama, kita ang hinungdan nganong nang lingkod na sila karon sa kagamhanan ug padayong gapangawat sa pondos katawhang Pilipino, ginasulod pagayig malita, di ba? So katungod sab nato na mga kasama, isip katawang Pilipino nga magreklamo gyud kung mapakyas o pakyas ang nahimong lakang sa panggamhanan. Wala nila natarong og plano unsay angay mga buhaton mga kasama aron dili maglisod ning ilang gingsakupan kita isip mga katawhang Pilipino. Straight to the point. Akong buot pasabot diri mga kasama nga ipadayag o kining buot nako ipadayag kaninyo. Okay ra ning malingaw ta sa mga pinasahi nga pamaagi sa atong mga kapwa Pilipino. Okay, wala gyud nay problema mga kasama. Pero hinaut mabutang sab sa atong mga tagsa-tagsa ka mga mahuna-huna mga kasama, makabaluta mo reklamo kung napakyas na ang atong gobyerno. Gani puro na lang ayuda, magsalig na lang ta permi aning ayuda. Ano ba mo makasama nga kining mga ayuda duna ni dinagkong budget bilyones? Unya nagtuo mo nga kana inyong mga nadawat nga ayuda full yun na nga nadawat or gi-allocate alang kaninyo. Let's say, for example, kining mga nakadawat karon ng mga tricycle drivers sa kauluhan na ay budget nga 5,000 pesos fuel subsidy each tricycle driver. Okay, establish na nato na makasama, pero wala ta kabalo. Basin di ay sa papeles, since wala may procurement, walay gipakita nga transparency ning mga nagdumala naghandle sa maong pondo mga kasama. Basin di ay namasin lang punta, dili gyud ay 5,000 pesos ang gi-allocate per tricycle driver. Let's just say lang gyud mga kasama sa papel, 10,000 pesos ang nakabutang. Asa na padulong ang 5,000 pesos karon nga nabilin alang unta sa atong mga katawhang o mga kaubanang tricycle drivers. Straight to the point. What if lang man na? What if lang pod? Not a dili siya imposible mga kasama, pero since mao man na i-set up karon, that's a kumbaga pamaagi, usa sa kapamaagi mga kasama unsaon pagpangurakot. Straight to the point.